Ihap sa sunog sa Davao Region karong tuiga, misaka itandi sa miaging tuig, sumala sa Bureau of Fire Protection Region 11. Samtang nagpasidaan ang ahensya sa mga personaheng malambigit sa mga establisimentong nagkapabayad aron maisyuhan og fire safety certificates. Ani ang report ni John D. Esteban. Sukad Enero hangtod October 15, karong tuiga, anaa sa sobra 700 kasunog. Sa Davao City ang natala itandi sa 557 sa susamang period sa milabayng tuig. Kapin 29% ang gisaka. Sumala sa Davao City Fire District, labing unang rason sa sunog maong electrical ignition tungod sa arcing o misconnection, open flame o ang pagdaob, ug ang napasagdang niluto. Residential fire gihapon ang pinakadaghan. Hasta sa Davao Region, misaka pod ang ihap sa sunog. Aminado ang BFP-11, kuwang sila sa tao nga anaara sa kapin 2,000, kuwang sab sa fire trucks. Kinahanglan matud pa kini masulbad nga problema aron mas mapakusgan pa ang ilang kampanya ingon man ang pagresponde sa sunog. That is less than the ideal amount of fire officers needed to enforce the fire code. Ang ating fire trucks natin is kadalasan luma and other stations is dilapidated, needed repair. And ang budget po is hindi po sasapat. So those are the top two matters that we should consider in ensuring a fire safe nation. Hinuon ginaproseso na matud pa ang procurement alang sa dugang gamit ug doon na sab sila sobra 100 BFP personnel. Samtang nagpasiraan sab ang fire district sa syudad ug ang BFP-11 sa ilang hanay nga nagapabayad sa mga establishment o business owners aron makakuha og fire safety certificates bisan wala miagi og saktong inspeksyon. In the BFP, hindi naman po namin yun dinideny. There really exist those, syempre mga isolated cases. But we in the BFP, mama, isa lang po yung masisigurado namin na we really do not tolerate those kinds of problems within the BFP as long as it is reported to us. So if ma-find out po na they are really guilty of that, then they will be facing charges. The 888 na hotline natin is open for reporting on such unscrupulous activities. You can always consult or report it to the regional office. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.